mawanabi nga ang kayang rhyme single nga silabol. Bisag unsaon nimo diha layo ra kayo ka sayang egul ug miracle. Pugson man gud og wordplay sa grabe na kalayo. Sagsadunggan lang kay daan kay lahi na kaayo. Bay pwede ra na siya kung mapariha ka nako kay lahi ang best ug beast. Pero pariha na ako nya sa kadaghan mo ginuplok. Nga sa kadaghan mo kinuplok mo ingon pa kag ikay ga-represent sa mong syudad. Wa ka maikog mego. Ang Cebu na ay Luni, Mista, Fangs, mga alien maghimog berso. Silang tulo ang nasa ulo, celebration ni Carmelo. Mga sikto niya panggeto, ikaw weak niya hambugiro. Sunod later ay i-represent amin ang inahanglan nimo. Mga hambog pa ang ga-represento niya gisingit ra ang bobo. Kaya kinsay naka-flip top na taga Leyte. Si GL, walang skill sa to pang todo. Ikaw di kaing ato ka maayo mong kaikog pod ni Leo kay wa ka sa flip top ron kung wa nimo girepe ng rapolo. Gikulata inyong nadnadog na murder ang labas makadaog ra kanako kung ako tong posti sa gawas.